Alang sa mga magluto og kakanin ug binignit karong Semana Santa, wala pay paglihok sa presyo sa asukar ug malagkit sa Bankerohan Public Market sa Davao City. Apan ubang sagol sa pagluto og binignit, posibleng musaka. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, ang brown sugar anaa sa 70 pesos ang kilo, samtang ang white sugar anaa sa 80 pesos ang kilo. Sumala sa ubang manindahay, tandi sa mga nakalabay mga tuig, menos ang palit sa asukar karong panahuna. Gani menos sa pampalit sa malagkit nga ginagamit sa paghimo og mga kakanin. Nagpabilin sa 50 pesos ang kilo sa malagkit ning kasamtangan. Apan una nang giangkon sa ubang vendors, posibleng musaka ang presyo sa mga sagol sa binignit sama sa tuno ug gata, saging, kamote, balanghoy, ube, sago ug banpa. Samtang ang ready-made nga mga kakanin nagmahal na og 205 pesos ang putos. Sumala sa mga naninda niini tungod kini sa pagmahal sa LPG nga ginagamit nila sa pagluto. Nagmahal na sab ang mga ingredients, rason nga kinahanglan daw nilang mupasaka sa presyo. Luyo sa pagsaka sa presyo, kamatikdang ubay-ibay gihapon ang mga namalit og kakanin karong Semana Santa sama sa suman, bitso-bitso, bibingka, puto, sapin-sapin ug uban pa.